Sa katapusan, nadawat na gyud sa mga senior citizens sa Dakbayan Sugbo ang tulo ka buwan nga financial assistance gikan sa Abril, Mayo ug Hunyo. Malipayo na mga seniors sa pagkadawat sa 3,000 pesos kay doon na sila magamit sa pagpamalit sa ilang mga panginahanglan. Sama na lang, nining taga Barangay Capitol site ka sa hawanan sa Rizal Museum Library, gipahigayon ang pagpanghatag. Pabor matod pa kanila kay daplin nas kalsada ug duol nas mga tindahan ug butika. Din sila mamalit silang maintenance. Ang uban, pagkaon ug sudan ang ilang giplanuhan nga padulngan sa ilang kwarta. Samtang hanay usab ang pagpahigayon sa distribution kay kuhaan man sila og hulagway nga nakabutang ilang ngalan aron masiguro nga sila gyud ang makadawat. Samtang kadto mga bedridden ihatod usab sila mga Pinoy-anan. Okay kayo ni Istima. Nindot kayo, nindot. Mahapsay kayo. Lipay. Mana tayo nadawat? So may palito na to. Ha? Kasi palito na to. Bugas, sudan. Bukas ug sudan. Kana yun. Una ko yun na. Ah. Sa mga apo, Mangayo yun.